Hoy. Tutok ko kamera, tutok. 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 Tutok sa kamera. Tutok. Tutok. Cute kayo. Mayong buntag sa atong mga subscriber. Arimos Balay. Bisita mo. Karong magkakita mo sa akong ero nga butan. Liwat kabutan ka ninyo. Ako. Dool mo sa akong balay. Si Kasi. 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 Akong anak kagaya namanghuran. Si Kasi. Subscribe lang sa akong account. Duberte Salvador. Hey. Kasi. Nagtirula nga asim-asim. Ito na. Utang mangga. Kinabulang. Sige mo tiro. Kasi. Ano man? Ano ko dikado sama dungol? Yan ang dikado. Ditawagan na. Ditawagan sama yung mga alis ng barangay. Bisita siya. Bisita na dito sa. Ako tamangga. Ayan. Salamat sa mga tao. At ako makatulong pa. Salamat siya po. Magkata na mana. Ayun, salamat. Mana na, ginapo yung taon.